taod-taod na dong. Pagpaso na ko, Lula. Basta nagawa pang makalabay ang bus ng iyong sakyan. Diyaw na ka, Lula. Sige na, sige na. Anak, diyan ako mo hatod mo sa terminal, ha? Sa kalatag trasika din eh. Ikaw na padong dito, ha? Pamingawan ko ninyo. Sa ko anak, ingawan sa kunin mo. Ingawan sa kunin mo, anak. Napagila ka? Pagamping dito anak ha? Ikaroon sa syudad. Pagamping anak. Mingawan namin mo. Sige. I love you, Pa. Mahal ta sa ka anak. Patay, Pa. Sige anak. Magbinutan ha? Oo. Kalibutan ta. Anak. Kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta Babay, Pa. Pa, pingis si Dong Leong, si Lula, ha? ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa Leo! kahitaan. Asa naman sa Delia pa? Ito na. Bisa ka nagtrasikan padung sa terminal. Nga nagdugay man ka. Baka may pinabot mo sa bahay. Hindi mo kagikan. Di ba nagsabot ha? Nga kita dua magaton nili ha? Ha? Ganun wa mong kuhat ta. Wala nang kung nakapanamilit o gakos niya. Data na. Mamuli na ta. Alag kaguol. Saan ka man? Kung magkakaabot, ilarga naman imong kaluha. Wala itas bay. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Nahibaw ko kung sa imong huna-huna. Mingaon kag samot ni Leah. Sige kag tanawan na iyang hulagway.
Ma. Kumusta na ka kung anak dito sa syudad karon? Kumusta na ka kung anak dito sa syudad, ma? Ana, ambot lang ka ha. Pero karon mang adlaw ay ang giingon magpa-enroll siya. Tupad kong lingkod di mo ha? Sure. New student ka din no? Tabangan ta kabi. Salamat. Ako dahil si Judy. Leia sab ko. Oo ba, Leia? Hindi mo nga. Sige, tabangan ta ka. Unsa may mo ang naproblemahan sa imong kuhan. Fill-upan lang ni siya. Nga form. Ay, pareha dito kurso buhaon. Sige, tabangan ta ka og fill up unya. Parehaso na ta tong mga subjects para classmate ta. Sige, mas maayo noon aron magka-classmate ta. Friends na gyud ta. Sige, mas maayo man sa niya magka-classmate ta kay para kuyog ta. Unya, ato na lang ta sa kantin padayon ni nato og filapan nimong form kay gutom man ko ta. Take time to realize that your warmth is crashing down on in. Take time to realize that I am on your side. Didn't I tell you? Ramil! Ramil? But I Ramil! can't spell it out for you. No, it's Linggo? not gonna be that simple. No, I can't spell it out for you. Ramil, open the door! If you just realize Ramil? what I just realized, then we'd be perfect for each other. Yes, ma'am. Excuse me. Oh! Mo-eskwela ka magkaha! Kanasa ka man magpa-enroll? Man na, gahapon ra. Mao ba? Classmate ba mo si Pauline, iho? Ano kada sulti magyud nato, mami? Isingit magyud ani mo si Pauline. Nangutana ra ko, kung doon na ba kay subject? Doon na ba mo subject na classmate mo si Pauline? Kung mahitabo na, mami, mo transfer kog laing oras. Bahalag broken ang akong schedule. If you'll excuse me, mami, maligo pa ko. Mulakaw ko karon. Isumbong tagyog kang daddy ni malikabot niya, ha? Ingon na ka niya ako, tahod na ako!